Muabot ang imong tingharian, matuman ang imong pagbuot, tinig sa yuta, maayong sa langit. Ang kalanon ang sa mata kanya, iyatag ka na mo karong adlawa, ug masayo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasayo sa mga nakasanakan namo. O dili mo kami tuluyan sa mga pagsulay. Inunuan sa kami sa damutan. Kaimo mananging harian, ang kamumukan ang dusa kang Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag, nagsunta ang kahayan, nga nagsulti sa maluod, kadagan sa panghita po. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. Adlaw karon nga Biyernes. First Friday karon mga higala. First day sa adlaw gyud sa Disyembre. Kon December 1, 2023. Sama-sanadan mga higala. Karon di ay adlaw sa tuong balaang bata, Senior Santo Niño. Sama-sanadan. Among gihatod ganinyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Ako ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug national ug mugutlo sa bakong pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-isgut-isgut ako sa mga butang nga may labot ang lungsod. Ako si Manny de los Santos Rabacal ug ang akong partner di pa magatunga karon tungod ka nagbiyahe pa, so akong suluhon kini hangtod sa alas 9 ni atong pagpanag-uban sa tulubanon. Hello Cebu, maing Buntag Pinoy. Di kita maglangay mga higala.
Murag naglisod ta sa pagkontak sa atuang weather kung sa pag-asa magtan karong taon-taon doon ako ihatag kaniyo may tungod sa weather apan ani usa kining atua nga mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal. Unahon nato ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, over recipient list, sale of 20 pesos rice stopped. Sa super balita sa Sunstar, narasan, kalit kayo, nagpinuhang nasad. Kalit kayo bang higara, kung nasa'y gamay nga kakuliano sa kuang computer. Anyway, sa super balita sa Sunstar, 9.6 milyones nga butane canisters na sakmit. Sa The Freeman Daily, grandiose car for Mike Rama. Sa Banat News sa The Freeman, tulo ka suspect gipresentar sa Piskalya. Philippine Daily Inquirer Bicam Panel, zero secret funds for OVF or OVP o DepEd. The Philippine Star, Marcos skips COP28 citing hostage situation. Manila Bulletin, Marcos cancels Dubai trip. Og sa Tempo, pawn shop heist, mastermind falls. Pagkanto mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal, mubalik ako karong taon-taon ron sa pagkatun kaninyo sa mga balita. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Anak, alam mo ba yung Senate Bill 2028? Tatanggap na ang ating mga lolo't lola ng 1,000 pesos kada buwan. 10,000 pesos pag 80 years old ka. 90 years old, meron na naman 20,000 pesos. Tapos, 100,000 pesos pag 100 years old. Di ba mas okay yun? Anong tingin mo? Sorry ma'am, na-late ko. Nagita pa mong gugo para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience,
Bundled with fiber to the home, cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy o gani kini ato mga balita ang nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Naguna sa itong mga balita karong buntaga, mga negosyante nagtuo nga makabawi ang ekonomiya sa Subo karong tuig 2024. Nayaguman mismo sa mga patigayon ang taas nga inflation rate ug uban pag mga suliran. Ang kasayuran iatod ni Gia Navarro. Nakita sa Cebu Chamber of Commerce and Industry nga dili maayo ang nimong dagan sa ekonomiya ning tuig 2023 sa Sugbo. Natagamtaman sa mga negosyo ang epekto sa taas og nagkahinay nga inflation rate sa nasod. Gani ni sangpot kini sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton ingon man mga serbisyo diha sa merkado. Apan nakita ni CCCI President Charles Kenneth Ko nga makabawi ang negosyo sa pagsulod sa tuig 2024. May tabo kana kun mukunhod ang inflation rate ug uban pa. We're looking at lower inflation rates and then also lower interest rates. So we're quite hopeful that these two, and even the government is also forecasting a bit higher growth also for next year. Isundahan ang maong pangagpas sa report gikan sa Fitch Solutions diin daw umang musaka ngadto sa 6.2% ang growth domestic product kon GDP sa nasod sunod tuig. Maong kiniusab ang napaglantawan sa kagamhanan sa nasod pinagi sa ilang mga hingtungdang ahensya. Sa laing bahin, giatagan na og pag-ila sa Cebu Chamber of Commerce and Industry ang mga entrepreneurs nga dunay maayong kontribusyon sa natad sa pagpatigayon. Naglangkob ang mga awardees sa mga gagmayng magpapatigayon, mga kumpanyang adunay pagpakabana sa katilingban, mga entrepreneurs nga nahimong kampyon sa ilang natad ug uban pa. Gipanghinaot sa Chamber of Commerce nga kakuhaan og inspirasyon ang mga nakadaog ngadto sa ubang buot nga magbaton og kaugalingong negosyo. Our Grand Chamber has been envisioned by our past president during the time of Attorney Montuerto to honor award the business leaders who've done an exemplary work in putting up their businesses. Ian Navarro, CCTN News. Pagpamaligya og tag 20 pesos matag kilo nga NFA rice sa mga kabus sa Subo, gipahunong una sa Kapitulyo. Wala kung wa magkatukma, nagkasumpaki ang listahan sa mga indigenous Cebuanos tali sa DSWD o mga social welfare offices sa kalungsuran. Si Gia Navarro mubalik sa report. Nahukman ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ihunong una ang pagpamaligya og tag 20 pesos matag kilo nga NFA rice sa matag kabus nga Sugboanon. Human gilusad, nadiskubrihan nilang Garcia nga nakasumpaki ang ihap sa mga labing kabus nga mga Sugboanon kinsang tugutang makapalit sa baratong bugas. Sa listahan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD, ana sa 199,000 ang mga indigent Cebuanos ubos sa listahanan. Apan ang nasumiter gikan sa City ug Municipal Social Welfare Offices, ana sa 303,000 ka mga kabus ang nalista. I will not mention which LGU, pero dunay usa ka LGU ang gi-identify sa DSWD 6,000. Ang lista ni abot namo dire 9,000. That's arguable tingali, pero I am bound by the National Household
targeting system for poverty reaction. Gani napantayan sa news team nga human gilusad ang Subo merkadong barato sa Takbayan sa Talisay, daghan ang nanginteres sa pagpalit og NFA rice. Sa sobrang kamaya og pagka-overwhelm, wala sila masayod nga kinahanglan dayang ma-identify sila una sa City Social Welfare nga sila mga labing kabos. Saan ang pagpalit ang pangutana? Magkaabil ba ka miya ng tag 20 kilo? Apil mo sa lista sa MSWDO para malakip po isip mga indigent, mga kabos. Wala man may makapalista dito. Focus na karon sa pagsukit-sukit ang listahan kung kinsa ang labing kabos nga hayan kwalipikado magkapalit og barato nga NFA rice. Wa mo tanay kaso. Kung daghan tag supply, okay ra gyud na. Pero limitado kaayo ang supply karon sa NFA kay naghuwat ra sa ani sa Luzon, ani diri sa Region 6. Mao nga gani well, we are comparing now actual list of DSWD o ang lista nga gisumiter. Limpyuhon sa namo. O musunod ta sa lista sa DSWD. Sa ikaw mahuman ka na, laumang mapadayon ang pagbaligya og baratong NFA rice sunod simana. Mapahimusa lang hinuon kini, depende sa availability sa mga stock sa mga bugas nga una nang nahatag ngadto sa matag LGU. Gikatakda usab silang mo issue og bag-ong QR-coded cards ngadto sa mga indigent Cebuanos nga apil sa mga makapalit og barato nga NFA rice. Gian Navarro, CCTN News. Dugang mga balita, ubang mga kandidato sa nakalabay ang barangay ug sangguni ang kabataan election sa Rion 7. Yatagan og tagal aron nga makaduso silang sose. Matod sa Comelec 7 nga labaw sa katunga ang nakahatag na suod sa nakalabay nga 30 kaadlaw. Agasayuran diaton ni Shariza May Uy. Menos pa lang ang nisumiter sa ilang Statement of Contributions and Expenses Consoses sa Central Visayas. Kini mo'y gibutyag ni Comelec 7 Regional Director Attorney Leonel Marco Castellano nga naa pa lang sa 52.86% o sobra sa katunga nga nagduso sa ilang sose gikan sa pagsugod sa pagpanawat ni inihuman sa Election Day. Gani gatagan lang og 30 kaadlaw ang kandidato nga mohatog sa ilang sose ngadto sa Comelec isip usa nga requirements alang sa tanan na ilabi na gyud sa mga winning candidates. Base sa datos sa Comelec 7, nag-una nga nakakumply sa pagsumiter sa ilang sose, mao ang Negros Oriental, gisundan kini sa Bohol ug Siquijor. Nakita ni Castellano nga dunay uban nga mga kandidato nga wala pa makaduso sa ilang sose, tungod kay naglisod og himo samtang ang uban naghuna-huna nga dili na mulansar sa sunod nga eleksyon. Apan gipasabot ni Castellano, usa kini nga rason nga ma-disqualified o di makalingkod ang usa kandidato kung mapakyas kapag hatag sa ilang sose ngadto sa Comelec. Subay nini gihuwag niya ang mga kandidato nga mosumiter na sa ilang mga sose sa mga Comelec field offices. Samtang gibutyag sab ni Castellano nga walay extension ang pag-file sa sose, gawas lang sa nakaduso na niini apan adunay kuwa nga dokumento diin gihatagan lang og 2 ka adlaw nga tagal sa Comelec. Shariza May Uy, CCTN News. Mandaue City Local School Board, di pahigayon silang off-site meeting kay aron personal nilang mapaminaw ang mga problema sa matagtunghaan. Ang kasayuran niyato ni Mary Rose Sagarino. Sa Kanduman Elementary School, gipahigayon sa local school board sa syudad sa Mandaue ang ilang meeting kaganinang buntag. Off-site na o sa mga tunghaan na gipahigayon sa school board ang ilang meeting. Tinguha ang personal nga mapaminaw ang mga problema o kabalaka sa matagtunghaan. Kaniadto ang ilang mga kabalaka. Ipaagi pa ngadto sa DepEd personnel nga nagrepresent sa DepEd sa meeting sa school board o baka mag-send ang mga tunghaan og suwat ngadto kang Mayor Jonas Cortez. This is very advantageous kay at least ang information bitaw na recorded siya sa local school board. At least mga anang mga letters usahay dili nato makuha pero kaning mga kaning offsite nga ang mga issues concerns straight from the mouth gid nga recorded siya sa tuang meeting. Ang pondo sa pagtubag sa mga problema sa tunghaan gikuha gikan sa Special Education Fund. Sa tanan na gini ang ato ang school board meeting
ato na ginanggi siguro nga adto na gyud mismo sa nagkalain-laing mga eskwelahan sa dakbayan sa Mandawi para lagi makita nato ning mga issues and concerns kay at least ato mga stakeholders bitaw, ato mga teachers and then principals from the different districts mapadungog bitaw nila sa local school board chairman and its members as to how can we help them. Ang local school board nagpahigayon sa ilang meeting matag uwahing semana sa buwan. Ang schedule o pagsunod-sunod sa mga tunghaan gitunga sa matag district. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Katapusang balita, ipaubos na sa inquest proceedings at tubangan sa piskalya ang utok ug mga responsable sa pagpanulis sa Oro Sugbo Pawn Shop, Kapulisan, Masaligon, nga ligon ang ilang ebidensya kung mapasaka gayod ang kaso ngadto sa korte. Ang kasayuran niatod ni Arnold Bustamante. Mipaubos na sa inquest proceedings ang mga responsable sa pagtuli sa Oros Sugbo Pawn Shop and Jewelry Store sa Danan Kulon sa Rekben Sugbo niadtong Sabado sa Buntag silang Dan Hiverola Flores, Jordan Pacquiano ug ang gitudlo nga mastermind sa krimen nga si Jigger Hiverola. Si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Abirin, hepe sa Police Regional Office 7 Mihulagway, nga ligo ng ilaga ebidensya nga nagtumbok sa mga suspitsado nga mao gyud ang naghimo sa pagpanulis. Usa na nini ang pag-angkon nilang Flores ug Pacquiano nga si Jigger Hiverola ang naghatag ni nagkamanduan pagtago sa getaway vehicle paingon sa bukid sa Argao apan na na-intercept sila sa gilusag nga checkpoint sa lungsod sa Sibunga niadtong Lunes kadlawon. We are confident that Cebu City Police Office is able to generate or establish the required quantum of proof para ma-forward ang kaso. No? Kini maning prima facie evidence o reasonable moraog naa siya reasonable dili kining ma-convict siya no naa siya so I believe Cebu City Police Office obtained extrajudicial confessions, also naasay mga pieces of evidence nga na kuha, and some of the suspects actually during the operations na ay nakuha nila nga firearms and explosives. Sabot na sa unom ka mga personalidad ang nadakpan sa kapulisan sa Central Visayas nga pulos gitumbok nga apil sa natamong pagpanuli sa pawn shop. Si General Abirin sigon ni Pilare nalipay sa daling pagkasikop sa mga suspitsado sa Nglitsia mismo ang ni-supervise sa region-wide Oplan Dragnet Operation. Nagtuang kapulisan nga napa sa Sugbo ang pabiling panggawas nun nga mga suspitsado nga mahinungdan nga wala muhunong ang mga operatiba sa nang pagpangita o pagpaniid sa mga exit points sa Central Visayas. And right now, the regional director is satisfied and he commends Cebu City Police Office for the fast and swift arrest of the perpetrators. Usab si acting Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa kapulisan sa Rekben sa Sugbo sa daling aksyon nga gihimo nini ug nadakpan dayon ang pipila ka mga suspitsado apil na ang mastermind. Mibisita ang acting mayor sa Cebu City Police Office ug nakisayod sa dagan sa investigasyon ug natagbaw siya sa pagpasabot sa mga investigador nga mapasakag gyud ang kaso sa korte. Mobitaw nga nagpakita gyud dire karong Buntaga. Kay first of all I want to congratulate and commend them for a job well done. After the heist that was over the weekend, paspas kay sila nakadakop sa mga suspects. And then we are just now awaiting further investigation kay na may mga involved ani nga mastermind o niya ang katong nagplano ani. So we're awaiting investigations, and once that the perpetrators are ang kaso nila ma-file na yun sa korte, that's the only time makaingon na nga solve na ang kaso. Sa maong dakong krimen nga nahitabo sa dakbayan sa Sugbo, kumpiyansa paghihapon ang Vice Mayor ngadto sa kapulisan ilabi na kang Police Colonel Ireneo Dalugdug nga mopadagan sa kahapsay og karina sa siyudad sa Sugbo ug taas pa kayo ang iyang pagsalig. Napa yun. 100%, 110% ang atong pagsalig nila. Nihingpit na nga gi-turnover sa kagamanan sa dakbayan sa Sugbo ang 56 ka mga basic assault rifles ug upat ka sniper rifles ngadto sa CCPO. Human nga nakumpleto na ang mga papeles nga giproseso sa melweng katuigan. Ang administrasyon ni kanhi Cebu City Mayor Edgardo Labella ang mipalit sa bawog mga tag-as ka kalibre sa armas apan tungod sa kadaghang papel nga iproseso karon pa kini hingpit nga natapos. Mato ni Garcia nga nagpamatuod kini sa padayon nga suporta sa Cebu City Hall ngadto sa kapulisan aron nga mahimong kumpleto na sa kagamitan ng Cebu City Police Office. Arnold Bustamante, CCTN.
Bawat itong mga balita nga nahipo sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita sa Sari 47 din sa CCTN Channel 47. Duga mga balita o pag-iskut-iskut luyo sa mga balita tungod kay sa mga kukulian wa na makontak ng itong pag-asa magtan. Ani ako'y balita may tungod sa tuang weather. Usa kuno sa duha ka mga bagyo ang paabot karong buwan sa Disyembre dinis Pilipinas, sumapa sa pag-asa. Sumapa nga kini ang normal nga gidaghanon sa mga bagyo on the last month of the year. Ang historical data nagpakita nga dunay 60 ngadto sa 70% nga kahigayunan nga ang usa ka bagyo musud sa Philippine Area of Responsibility kon PAR sa Nobyembre ug Disyembre ug mo impact kini sa Visayas region. Samtang ang specific landfall areas wa pa mahibawi ko hain, ang mga residente gi-advise nga kanunay nga maminaw gyud sa mga balita o mga reports gikan sa pag-asa may tungod sa weather conditions aron sila magka-preparar kung unsa man ang mga umaabot. Kaya nung dumaan nga ang Super Typhoon Odette na igo sa Visayas niadtong Disyembre tuig 2021. Apan din sa Sugbo, generally, sa pag-asa magtan, fair weather, ang ipaabot din sa riyon for majority of December. Si Engineer Alkiblat, Chief sa pag-asa magtan nagkanayon, nga ang karon nga uwan-uwan nga gi-forecast for Central Visayas apil sa Sugbo expect to fall within the normal range, dili gyud grabe kayo. So mao kada mga higala ang atua nga kasayuran nga nahipos gikan sa pag-asa magtan. So that's that nga doon ako noy mga dili maayong kaimtang sa panahon apan dili pa kada siguro mas maayo nga ato forecast man lang ni kinahanglan kanunay kita aware kita kanunay maminaw sa mga balita, mga reports gikan sa pag-asa magtan sa atong local government units aron atong miyawaan kung unsa man ang lakat sa panahon. Okay. Ari kita mga higala sa dugang pag-iskut-iskut. Murag dako ba kaning headline? I'm very sorry, no? Mahiskutan yun nato ang mayor. Tungod kay maum sa gimang guwa dayon sa mga dagko nga mga balita. Si Cebu City Mayor Mike Rama nangayo di ay usa ka bulletproof o bomb-proof. Sa pa dili lang ka ng dili sudot lang bala, kundi di dutlan sa bomba. Bomb-proof na sports utility vehicle nga balor og 10 milyones ka pesos. Bisan, sumapa ni balita, kunwa siya magarawat ug hulga siyang kinabuhi. Samtang ang City Council may aprobar na usab sa mao nga hangyo. Si City Councilor James Anthony Cuenco kagahapon nagkanayon. Kaya nakita nga mura og extravagant. Kining mura og pagwari-wari sa kwarta kining og dili kini mo'y batasan ni Mayor Mike Rama na mogamit sa kwarta sa mga tao kung sa mga magbubuhis alang sa mao na pagpalit og mga kahimanan nga ingon ini kamahal. Kini ubang City Council miindusar atol silang regular session itong Miyerkules sa resolution ni City Council Noel Wenceslao na may request na ipaliton kining bulletproof o bomb-proof na bihikulo aron magamit ni Mayor Rama. Si Cuenco wa diha sa mong sesyon, suma pa niya sa diyang iyang nabasahan ang maong dokumento, yung nakita na kining murag di man siguro ni gituyo gayon ni Mayor. Tungod ka nasayod siya nga he wouldn't really want to use the funds of the city for purchases such as this one. Di siya katuo nga mogamit si Mayor sa kwarta sa mga bubuhis para ipalit din garduso kayo, grandioso kayo, mahal kayo nga mga palaliton. Kaya murag grandiose kay kini.
Si kwento na kanayon, nga ang request understandable kung mayor nagatubang pa og hulga siyang kinabuhi o gikinahanglan og protection to the extent siya nagkanayon ang existing security detail sa mayor husto na napagani SWAT kung special weapons and tactics mga pulis nga gasunod kaniya pirmi na ang councilor nagkanayon nga based on the documents provided to the city council i-specify nga ang sakyanan mao ang Land Cruiser nga very high-end nga sakyanan. Si Mayor Rama miferma sa request nitong Oktubre 6, 2023 nag-i-address nga to sa Department of Interior and Local Government 7 Director Leocaldo Trovella o nagkanayon nga aside from the 6,582,931 alang ining presyo sa brand new na Land Cruiser, siya buot usa nangayo usab og 3,450,000 para pag bulletproof o pag bomb-proof sa maong sakyanan. Si Cuenco nagkanayon ang Department of Budget and Management may prescribe of maximum allowable type of vehicle for certain officials. Ang gitugutan mo niya sultihan ni Cuenco, Consul James Cuenco, ang gitugutan ragod anang mga subra ka high-end kaning mga top officials of the country, samas Presidente, Vice Presidente, Senate President, o the Speaker of the House, o ang Supreme Court Chief Justice. Maura po ni sila ang gitagaan o injunction under the law na maggamit og sirena o mga blinkers sa ni Cuenco. This is very unlike the character of Mayor Rama. Siya nagkanayon, di siya katuo nga buhaton ni Mayor, tungod kay di man kuno ni mo ibatas sa Mayor, adding that he has been present during the session, kung di na pa kuno siya, iya untang, mga unta siya justification sa mga request. That is way too extravagant. Gastoso rin yun kuno kaayo. Sumat ni Cuenco. Siya ino nagtuong ang mayor, magkabasa sa fine prints sa iyang gifirmahan ang mga request. I am hopeful na ang mayor mo reconsider nini, basin wa niya mabantay lang ni, na maybe his people were eager lang kaayo to please the mayor. Tingay gusto lang nga malipay ang si Mayor Rama. Uluhan lang nila si Mayor Rama mo ning ilang gi-request sumat ni Consul Cuenco. With its approval, i-aprubahan naman ang City Council would now forward the request to the DILG for approval. Sa separate interview, si Wenceslao nagkanayon ang request na iyang sponsor resolution on the vehicle purchase gikan ni sa Office of the Mayor. Iya lang gisponsoran ng resolution. Pero ang nangayo nini, buhatan yung mayor. Dugay kayo na siya, si Rama, nga wa siya'y vehikulo. Iyan ang personal nga auto o inuslan ra gani siguro ang iyang Land Cruiser. Land Cruiser niyang gamit. He needs Land Cruiser. Ni mahal yun ni siya. It's because it's bulletproof. Si Wenceslao ng Carion, ang Commission of Audit, nagpakita sa procurement of an SUV bulletproof vehicle for mayors highly nagtugot kini nga ang Commission on Audit na makapalit ang ang mayor sa highly urbanized cities, meaning mga mahalon na SUV. Siya nagkaroon ang presyo is slightly higher tungod kay bulletproof man kini mo nang mahal kuno kayo. Siya lingon nga ang pagpalit sa bihikulo dili lamang para kang Rama, kundi sa musunod nga mga mayor. I think ni kuan gyud ni sila bulletproof for security reason kay wa baya taghibaw nga daghan na baya kay nahitabo sa uban nga mga cities. So for the security of the mayor, we also have to purchase a vehicle na mag-secure good na siya sa mga Wenceslao. Si Cebu City Administrator Colin Rosell, on the other hand, nagkanayon nga ang city staff officials nga mutambong sa nagkalilain nga mga kalihukan, not just in the lowland but also sa mga mountain areas of the city, nagkinahanglan yun sa mga bihikulo. Siya may
angkon nga nagkinahanglan sila og DILG clearance aron ma-realize kini ilang ipangayo ug mipuno na ang executive department would heed kung unsa man ang desisyon sa DILG. Sa 10 milyones nga budget nga gipangayo si Russell na ganayon, mao lang kini ang preliminary projection, mo ni bana pa. Again, safety and security and concern, there's only one chief executive. The local chief executive is expected to serve tanan nga mga constituents sa city, wherever they are, as long as they are in territorial jurisdiction sa city, including those na tuas outside sa syudad. Si Rosel na ganayon, they would come up with ways to make up for the bulletproofing cost, so the purchase would only cost less for the city. Siya may klaro na si Rama, he clarified that Rama does not have death threats and it is not a motivation for the request. But anything could happen at any given time. Better to prepare than be sorry. Mulang siguro ng atua. Siya na kanayon, improving security does not only mean against death threats, but could also mean against dangerous terrain. Sought for comment, Kani Mayor Tomas Usmanya ng kanayon, Rama is not worth 10 billion pesos. Also lawyer Armando Vergil Ligutan nga gila kaabin sa Usmanya camp ng kanayon, ang request is not justifiable, especially in the struggling times. Kini kunong lisod nga panahon karon. The fact that we can should not mean we should. How do we justify it to our residents who are struggling daily to make ends meet? Isn't it a bit extravagant to spend that much in this hour of need? So na ni karon. Kudako mo gid noon tinuod. Okay na mga higala nga itong nahipos ng kasayuran, headline karon sa The Freeman Daily. Dugang balita, sa usa ka executive session naghihimo sa Cebu City Council aron kining imbestigahon kining operation sa Cebu City Night Market. Labi na gyud kining absence of memorandum of agreement with the Cebu Coalition of United Vendors Association, kung si CUVA, nga mo'y nag-manage sa Colon Night Market for years. Nitong Miyerkules sa Buntag, usa ka executive session ang ipatawag. Sunod nini pag-approval sa resolution ni Cebu City Councilor Nestor Archival, Senior, nga nangayon ko sa City Legal Office kung doon na may existing memorandum of agreement, doon na ba tayo bawa or any agreement na nag-authorize sa si Cuba sa pag-operate o pag-manage sa night market program sa Cebu City. Atol sa session, si Ramon Michael Doyonco sa Cebu City Legal na ganayon, nawa sila'y mawa. Hinoon siya na ganayon na ang opinion by the previous, he relayed an opinion by the previous City Legal who said, ang ilang buhatan is not the repository of records of agreements entered with the city. In the same legal opinion, he says that the public roads in which these night markets operate cannot be subject to agreement, for these roads are public domains. So, ni Doyonco. Ano pa, di na kinahanglan agreement, di man natuwa. Kaya kanang kanandaan, dili man natuwa, dili man mahimo ang gamiton para negosyo. Sa Archival, ang resolution ng Archival was submitted kumaning nakita ang operation and management sa night market. Nagihatag na to si Cuba in coordination with the Cebu City Market Authority. Kung kini, ang si Cuba, mabasa, was collecting space rentals, kung arkabala, and electricity expense, and among others, in the amount of 200 pesos per stall. Samtang ang amount collected as cash ticket or arkabala by the City Treasurer's Office is only 20 pesos daily. 200 ang si Cuba, 20 pesos lang syudad. At tulad sa discussion, si Councilor Jocelyn Pisguera, Chair sa Committee on Tourism of Cebu City Council, kanayon, nga ang Colon Night Market nagsugod with si Cuba as one of the members. Suba ni Pisguera,
It was previously the Cebu City Tourism Commission Office nga nag-organize nining night market. Sa diyang nangayo sila og assistance gikan sa nagkalilain nga vendors organization. At tulad ng panahuna, siya mipuno, wa sila mo kolekta o bisan unsang bayad gikan sa mga vendors. Sa laing interview, si Maria Pino, organizer sa Colon Night Market ng Kanayon, nga ang night market operation also equates to maintenance fees, including the electricity and support groups that will be overseeing the area. Kana dahil ko nung ilang gipang pangayo nga bayad para na sa maintenance. So, nasabutan na mo, mag-amutay mi kada adlaw, maghatagan mi tag 200 pesos sa mga manindahay, kunya kanang 200 maunang among kuhaan sa mga gasto alang sa pagpanindot diya sa Colon. May klaro ni Pino, nga night market is not a project of Cebu City. Siya na kanayon, it was them, the vendors, na nangayog approval sa syudad na maghimo og night market. Nahatag ang night market pero di man sad pwede nga dili mo gasto kay di man ta makapangayog panggasto sa city. So self-support ni nga mo. Suma ni Pino ang ilang kwarta muadto sa bigger causes such as organizing charities and donations ngadto sa lain-laing organizations sa syudad. Kay ang organizer kay kami man, so kami sa diri sa Sikuwa, kami ang nagplano na makatabang mi in return kagihatag na kahigayunan sa tong syudad nga makatindami. As to the main questions, Pino nagkayon nga anay kinahanglan for such. While there is no need, wa kuno kinahanglan na kini kay night market is a project of the vendors and that they're only asking the city government for support. Kini support nag-appeal sa signature of the mayor sa Cebu City nga nag-authorize kanila sa paghimog night market as well as approval sa Cebu City Transportation Office na isira ang mga daan atol sa operating hours ug ang resolution gikan sa Cebu City nga nag-approve niini. Karon ug magsisgot mangutog moa do na tay duha ka person, duha ka entity na nagkasinabot naman ni siya karang ako ning proyekto din kamo akong padadon din ang muha then magmuha dyan na karon kay wa mani kay kining night market sugyot manis katawhan sugyot sa mga vendors suma ni Pino. Mo na itubag. Tubagan rin nyo kung sa inyong ikasulti niya na. Dugang mga balita, mga higala, katong kaganina nga itong balita nga temporaryong gisuspenso gipahunong ni Governor Gwen Garcia ang pagpamaligya og 20 pesos matag kilos NFA rice. Subay sa gikatakda nga pag-evaluate, pag-revalidate o pagsusi, pag-usab sa mga listahan nga gisimenter sa mga lokal nga kagamahanan, gawa magtakdo sa listahan sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD. Nagpadamig advisory nga tusta ng mga mayor na isuspenso usab ang pagpamaligya hangtod nga ato nang ma-counter check o ma-revalidate ang listahan sa qualified beneficiaries mato ni Garcia. Porbal nga gisubhan sa kagamanan sa lalawigan sa Subo, Talisay City Hall grounds ang Subo Merkadong Barato datong Nobyembre 28. Tinguha sa programa nga mobaligya og bugas nga tag 20 pesos ang kilo ngadto sa mga Subuanon nga labing kubos apan limitado lang sa tag 5 ka kilo mapalit sa matag simana. Ang kagamahanan migahin og usa ka gatos ka milyon ka pesos alang sa pagpalit og 80,000 ka mga sinakong bugas gikan sa NFA. Ipasabot sa gobernador nga naa sa 199,000 lang ang verified nga mga kabus subay sa listahan sa DSWD. Banbaan si sa nadawat niyang listahan gikan sa mga local government units kung LGUs niabot mag 303,000. Ang niabot na mo 303,000 ang listas DSWD 199,000. There is a bloating over 100,000. Subrag 100,000. Wa man unta na kaso kung daghan ta og supply pero naghuwat pa sa ani sa Luzon, naghuwat pa ni sa Mindanao, mao nga gani while we are comparing now limpyuhan sa nato
o musunod lang ta sa listas DSWD, musunod ta sa eksakto matod ni Garcia. Sa sunod semana, gikatak ng balik ang pagpaninda sa 20 pesos patag kilo na bugas humay sa mga lokalidad apan until supply last. Pasabot nini, ang pagpamaligya hangtod lang asa kutob ang supply sa bugas. Una na, nga mihangyo si Garcia sa NFA nga punduhan ng igong supply sa bugas ang probinsya aron may mapalit nga ang mga kabos apan kuwang gihapon kini. What I emphasize to the Speaker, to Martin Romualdez, that please find a way that there can be more supply sa rice, especially here in Region 7, because we have this program that will fulfill the promise of the President to sell rice at 20 pesos per kilo sa mga niya. Sunod semana, ikatak daw sa issue bagong card ang Kapitulyo nga doon mga QR code aron may magamit nga sa mga mupalit. Apan ang ubang baligya sa SMB, magpadayon gawas lang sa bugas tungod sa naasoy nga rason. Bao na. Okay? Unong sa, tingaling sunod semana ipadayon na ni. Laing balita mga ikalagi runda sa mga sakop sa Mambaling Police Station, pinasikan sa search warrant nga giluwatan sa korte. Ang balay sa kakanisakop sa Cebu City Police Office, CCPO. Si Presiding Judge Anacleto de Balucos sa Branch 17 sa Regional Trial Court miluwat sa warrant of arrest alang miluwat o warrant alang sa balay sa kanisakop sa theft and robbery section sa CCPO nga naimutang sa sitio Ibabaw, Barangay Mambaling, Dakbayn, Subo nitong Huwebes kadlawon, Nobyembre 30. Ang suspitsado giilangan si Venancio Abella, retiradong polis, kinsa nakuhaan og usa kalibre 45 nga pistola, usa ka 38 kalibre nga revolver, lakip na ang mga bala niini. Isubay sa kapulisan sa Dakbayan kung doon na ba'y kalambigitan sa Abella sa pagtulis sa Oro Subo Pawn Shop, ang jewelry store sa Daan Colon, Barangay Kalubihan nitong Sabado. Una nang nasigpatan ang puwang nga sakiran nga gihimong getaway vehicle sa mga tulisan sa sitio Ibabaw, Barangay Mambaling doon sa bahay ni Abella, din dunay usa ka tawo nga mipulis sa pagmaniho. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelare, tigpamaba sa Police Brigadier General Anthony Abiren, happy sa Police Regional Office 7, ang pagdakop sa kani police may kalabutan sa pagtinir niini og illegal nga armas nga kalapasan sa Republic Act 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Dili pa tungod siyang kalambigitan sa pagduda nga nalambigit siya sa tulis o Subo, kundi tungod kinagubot siya sa armas nga way klaro nga kining lisensya or may nga to, may legal. Sugod karong alaba, Biyernes, hangtod sa Enero 31, usod sa 62 ka adlaw, ang kagamanan sa lalawigan sa Subo na ang musupply og tubig sa Metropolitan Cebu Water District, MCWD. Ningadlawa ang Cebu Manila Water Development kung CMWD Incorporated ni putol silang kontrata sa pag-supply og bulk water sa MCWD tungod sa iyong pagkaalkanse sa kamahal sa operasyon apan ubos ang presyo sa pagpalit sa MCWD. Tungod niinin, nabalakan si Governor Gwen Garcia nga buhatan og igong supply sa tubig ang katawan hinungdan nga daling ni Tanyag ang lalawigan nga mo'y palit sa tubig ikan sa CMWD o gibaligya sa MCWD ubos sa temporaryong kasabutan sa pagpadayon sa kasamtangang presyo sa pagpalit sa tubig sa naulahi gikan sa CMWD. Ang Tanyag ni Garcia giuyon dayon sa Board of Directors MCWD, subay nini milagdaw interim agreement ang duha ka mga habig, pinangulungan ni MCWD Chairman Attorney Jose Daluz III, mo nagigigila sa province. Ang grupo nilang Daluz, Vice Chairman Engineer Miguelito Pato, Corporate Secretary Jodeline Mayseno, isang witness o sa habig sa Kapitulyo mo sa Provincial Attorney Donato Villas netong Miyerkules. Sa nasabutan ng MCWD mo palit og 35,000 ka cubic meters sa tubig matag-adlaw sa Kapitulyo sa kantidad
nga 24 pesos and 56 centavos matag cubic meter aron mapadayon pag-supply sa Compostela, Liloan, Consolacion, Mandaue City, Cordova ug Talisay City. Lakip ang duha ka mga highly urbanized cities sa Cebu ug Lapu-Lapu. Ang supply sa tubig kuhaon gihapon sa Kapitulyo gikan sa Luyang River sa lungsod sa Carmen sa pagduha sa Cebu Water Development Incorporated ubus sa laing kasabutan tali sa Kapitulyo. Una nang nipaibaw si Garcia sa gayon nga i-terminate sa CMWD ang kontrata ni Talis MCWD putlo sa pag-supply sa tubig sa mga dapit diin gi-supply ang 35 milyones ka litro nga tubig matag adlaw. Hinaon giingong mas matagan og igong panahon ng MCWD nga makakita og line supplier nga ikahulip sa MCMWD. Okay. Okay na. Parayon gihapon, bisan kung ang CMWD mo putol na mag-supply sa tubig na sa MCWD. But ang atuwa yun ang mga igala nga ang province of Cebu, sila Governor Gwen Garcia, may pero magkasabutan, pinirmahan sa board karon sa ato pa status quo na si Attorney Joy De Luz, nila ni Chairman, Vice Chairman Miguel Pato o si Jodeline Seno, Secretary. Tato pa, wale sila mutagad na itong ilang Feliciano. Ari kita sa dugang mga pag-isikutisgot apan human kini nining pipila ka pahinumdum. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Anak, alam mo ba yung Senate Bill 2028? Tatanggap na ang ating mga lolo't lola ng 1,000 pesos kada buwan. 10,000 pesos pag 80 years old ka. 90 years old, meron na naman 20,000 pesos. Tapos, 100,000 pesos pag 100 years old. Di ba mas okay yun? Anong tingin mo? For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. CEBU Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon.
your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. CEBU Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Hantod karon wa pa gid na masulbar ang problema ha. Ako ka, legal wife ko. Kana, kabit. Unfair kayo nga, gitingkaan siyang swelo sa umbana, 80%. Ako, 20% lang. Kabawagay ko nga, 80% sa swelo sa pambata ang hatag. Kung kabalo. Mr. Labo-Labo, ikaw may mana. Unsa may ikasulti nimo kining hitabua. Kapitan, ato yung ibahin sa sakto nga pagkabahin. Iya ha, 80% kay kabit naman. Kini, 20% kay siya may asawa. Musugot ka ba nga ikay madawat sa 80% sa sweldo sa imong bana, unya ikaw ay kabit. Oh, sugot ka kayo. Unya, ikaw ma'am, masugot ba ka nga ikay asawa pero 20% ra yun ang imuha ma-receive sa kay Mr. Lobo-Lobo. Okay na siya ko anak ka. Halag 20% basta ako ang asawa. Kung nawa na, ay, saan na problema na to? Pag pinarmahay na ta. Nako sa suko, butag mano ko, mapaakan ka imudugo mabanto. Namo sa suko, dili kini joke-joke, matayi ang mga bata ayo panginoto. Namo sa suko, butag mano ko, mapaakan ka imudugo mabanto. Namo sa suko, dili kini joke-joke, matayi ang mga bata ayo panginoto. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maraming salamat sa buhay Buntag Pinoy. Ako sang i-greet kining nag-monitor ka nato karon mga higala. Gikan sa Jensan, si Mrs. Gikan sa unahon taning gikan sa Zamboanga del Norte sa Dipolog, ang editor-publisher sa Press Freedom Magazine, ang editor, publisher, and editor-in-chief sa Press Freedom Magazine sa Cheney and Mrs. Aniceto Yang, kanhin siya Vice Mayor sa Dipolog City, o labi lang iyang anak na karon nag-manage na si Guardson Lood Yang or si Chenboy Yang. Maayong buntag kaniyong tanan. O si Mrs. Boycero sa Poligoris, General Santos, naot pang naka sa maing panglawas ma. Okay, para kita mga higala sa ato pag-iskut-iskut sa dugang ang kasayuran, muraman og agatuang kuan. Ang atuang gobyerno murag di ta kasabot kung sa ibaruganan may tungod dining ICC nga gusto musudin sa Pilipinas. Kani adto mga higala kay langi gusto silang ipadayon ang investigasyon sa drug war ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Si Duterte kanato silang siya pa presidente, naturally, ningon ko dili siya, kadang iputol nato ato ang pagkasakop sa Rome Statute kining ICC, International Criminal Court. O paglingkod na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ni Bongbong Marcos, mingusap siya nga dili niya gusto na masudlon din niya ang ICC tungod kay doon natin kaugalingon nga judiciary din niya. O ato ang justisya, naglihok man. Ugo niya, mausad ka na ang baruganan sa hapitanan natong mga opisyal, apil na ang atong Secretary of Justice, si Boying Remulla. Apan ganun bago, mura man milugak. Sa Presidente Marcos, ingon iyang istudyuhan ang maong hangyo nga muso din ang taga-ICC aron ipadayon ang investigasyon sa war on drugs ni Duterte.
Kunya, si Boeing Rimulya sa ingon nga iyang tanawon, iyang estudyuhan sad, ug unsa gyud ang maayo. Karon dunay mga maingon nato mga walhon nga mga sakop sa ubos baliblauranan duro sa dili kani walhon nga mi file og petition, mi file resolution nga pasundon makig-cooperate sa ICC. Unsa man gyud, wa pa man mahuman ang studio sa ni Presidente Marcos o ni Boeing Rimulya, but si Solicitor General Minardo Guevara nga kanhi Secretary of Justice ni klaro nga ang International Criminal Court, ICC, prosecutor, libre nga musuod din sa Pilipinas aron paghimog investigasyon. Libre ko no. Dili ko na musupak ang Philippine government. Nga musuod din ang mga prosecutor sa International Criminal Court. Aron mo panayon nining investigasyon batok kang Duterte. Apan si Guevara atol si joint hearings sa House Committee on Justice and Committee on Human Rights nitong Miyerkules maintain nga ang buhaton sa gobyerno would not do as of now is to cooperate or provide material assistance to the ICC. Ang gobyerno bisag musuod na din bisag dili ko na to. Kung makahimo man makasuod ang ICC din hindi. Pero dili ta mo appeal, dili ta mo tabang kanila sa mong investigasyon. Mo kang Guevara. Apan ang atong naipawan kanadto sa mga opisyal na di magid panhingon dere. As a matter of fact, doon na ganito mga istorya, tilipuan here, tingin dakpon. Hindi naman po natin sila pinagbabawalan na magsiyasat. Ang sinasabi lang po ng Philippine government dahil may issues kami ng jurisdiction na hindi na settle dyan sa desisyon na yan, huwag mag-expect ng cooperation from us. Di wa magkuno pugni nga mo ni sila dinhi kung mapadayon sa mga investigasyon din sa Pilipinas. Ang ilaala nga ay lang magpaabot nga mutabang mininyo. Ito na pa issue of jurisdiction. Pero hindi kita pinipigilan na mag-continue sa iyong investigasyon dahil yan ang naging desisyon ng Appeals Chamber. So mga panigibara, desisyon na ikuno sa Appeals Chamber na pwede sila mga padayon silang investigasyon. Wa kuno didi. Wow. Lain na ni. Murag di naman ni mauni ato. We do not hinder them from investigating. What the Philippine government says is that because we have issues regarding jurisdiction which was not settled in that decision, we do not expect cooperation from us. But I would not stop you from continuing your investigation because that's the decision of the Appeals Chamber. Wow, bag-uni. You can investigate in whatever way you want. You can talk to any person you want. You can interview any witness you want. It's up to you. Ang sinasabi lang po natin dito, do not expect cooperation from the Philippine government. Yun lamang po. Hindi naman po natin sinusuway yung desisyon ng Appeals Chamber. Hindi po natin pinagbabawalan ng ICC prosecutor to proceed with the investigation. Wa man kuno pugni ang taga-ICC investigator. Nga mo palayon sila investigasyon dinhi sa Pilipinas. What the government says here, do not expect cooperation. Kana lang ayaw paabot mo nga mutabang mininyo, paluyumin ninyo. That's it. We are not going against the decision of the Appeals Chamber. We do not bar the ICC prosecutor from proceeding with this investigation. Si Guevara nagkanayon, nini, human ang First District of Albay, si Representative Edsel Agman, authors House Resolution number 1482, nga miawhag sa Philippine government sa pag-cooperate with the ICC. Prowers stated that the Philippines should not be a renegade by refusing to follow the Appeals Chamber decision to let the investigation continue.
So mauna mga ikala, mauna ang itabo o murag bag-o na ng istoryaha. Kay si former President Tigong Duterte, naturally, siya gusto mo ano dire. As a matter of fact, si Vice President Sara Duterte Carpio, ningo na nga, kaning pag-apil-apil sa ICC, sa pagparayon sa investigasyon, is unconstitutional. Whatever it is, basta mo ka na higala ang latest may tungod dining ICC nga paninguha kamuan higyo din sa president sa Pilipinas aron pagpadayon sa prosecution, sa investigation, sa prosecution sa war on drugs ni Duterte. Human ining ining mong investigasyon mga higala, mo man process ato libawan. Human ining investigasyon din kung makita nila nga dunay prima facie case, makita nila nga dunay salaod ang katong war on drugs, mo issue sila of warrant of arrest to the persons involved. Apil na kang Presidente, kanhi Presidente Rodrigo Duterte. I-issue niya na og warrant of arrest, yamot na apil ba Senator Bato de la Rosa, but i-issue na ng warrant of arrest International Criminal Court, wa may police powers ang ICC. So kanang ilahang kuan nga warrant of arrest, ila nang i-forward din sa Philippine government. Nara sa gobyerno, kundakpon ba nila ang naa sa warrant of arrest? I expect nga dili na muhitabong magdakop-dakop sila. Pero wala sa nakabaw, we issue again of warrant of arrest. Basta mo ka na nga kung naibawan, nga kung after the prosecution, if they can find the prima facie evidence that they will issue a warrant of arrest for the people involved. Gunya, ang warrant of arrest, sila mahimo, sila police powers, di man sila mismo mimudakop, i-forward ganito sa gobyerno, sa nasod in anaa ng mga tao nga angayang dakpon, o anaa sa gobyerno sa mga nasod. In this particular case, anaa kang Presidente Marcos, sa atuang kapulisan, sa atuang Department of Justice, ang pagdakop kung galing adunay warrant of arrest sa mga tao. Mga sa laing bahin, mga higala, ang Department of Justice may rekomendar nga mo-file o kaso kriminal patok sa usa ka Cebu-based customs broker o kung sa ining importation sa ukay-ukay. Si Department of Justice Assistant State Prosecutor Loveret Jeffrey Villordon siyang 5 ka pahinang resolution dated September 27, 2023, birekomendar for charges to be filed against Jomar S. Lobitania and a certain Susar Paton. Siyang resolution, si Villordon may rekomendar na i-file ang cases against the two sa violations of Section 1430 in relation to Section 11 of the Customs Tariff Modernization Act and violation of Section 1 in relation to Section 2 of Republic Act 4653, or an act to safeguard the health of the people and maintain the dignity of the nation by declaring its national policy to prohibit the commercial importation of textile articles commonly known as used clothing and rugs. Ang resolution gipirmahan o gi-endorse for approval by Department of Justice Senior Assistant State Prosecutor Officer in Charge, Division 9, Robert Ong Jr. o giaprubahan sa Department of Justice Prosecutor General Benedicto Malcontento. Ang maong resolution nahitabo human ang reklamo nga gi-file sa Bureau of Customs Action Team against smugglers kung batas pinagi sa Customs Operation Officer Edinil Kamalungay, bato kang Paton, Lubitania, ubang unknown, pabailhin nga mga tao. Diatong August 15, 2022, usa ka shipment miabot sa Port of Cebu gikan sa Sydney, Australia ni. Sa Paton, may consignee niini sa ngan sa shipment samtang si Lubitania may licensed customs broker for the said shipment. Sa di kang shipment miabot, si Lubitania was as the licensed customs broker of Paton, we file informal
informal import declaration and entry for the shipment that reportedly contained household goods and personal belongings. Household goods and personal belongings po gibutang. Apan sa diyang si Kamalunggay, mihimog fiscal examination sa ang shipment itong Agosto 18, 2022. Ang resulta nagpakita ang shipment na aday sa 60 ka mga bales sa youth clothing kung ukay-ukay. Si Kamalunggay ng kanayon, nga human si shipment, nga ang maong shipment was obviously misdeclared and contained goods explicitly prohibited by law. Idili magod ang pagpamalit ng ukay-ukay mga higalagikan sa gawas nasod. Atol sa preliminary investigation hearing nitong Disyembre 18 o 24 sa mayaging tuig, only representatives from Batas appeared, Paton and Lubitania, wa mutambong bisan sa mga notice. After thorough review of the records of the case, ang Department of Justice Prosecutor Villadron nakikita og probable cause batong ang Paton ug Lubitania tungod sa maong violation based on Section 1 in relation to Section 2 of Republic Act number 4653. It shall be unlawful for any person, association, or corporation to introduce into any point in the Philippines textile articles commonly known as used clothing and rags. Based on the said law, ang penalty for such violation is not less than 200 nor more than 20,000 and imprisonment of not less than 2 years or more than 5 years. Also based on the bill of lading of the said shipment and informal import declaration and entry, si Paton was not only the consignee of the payment of the shipment, but also the shipper for the same. Clearly, she, together with the respondent Labitania, facilitated the introduction of 60 bales of used clothing into the Philippines. This is a clear violation of Republic Act number 4653, part of the resolution reads. Idili ng pagpamaligya mga higala. Pag-import nato o nga ukay-ukay. Pero dabi na kayong ukay-ukay pamaligya niya. Nganong wala na dakpa. Pamaligya na dakpa mga ukay-ukay pamaligya. Hindi mo lagikan. Pitaan nilang import permit or unsa man pakitaan unsa may lang ignorant lang nga dili na ukay-ukay. Ilahan ang mga biya. Ako na ibawa rin ng mga higala, stop me if I'm wrong, na kining ukay-ukay, pwede lang ma-import. Kining mga used clothing, pwede rin mong mapalit gikan sa gawas nasod. Unya, kanang timbango na, igabot ana dire, doon ay license yun nga mapalit niya na, igabot dire putol-putulon, kahimuon nagtrapo, unya i-re-export sad, no? Lalo pa paliton import, igabot dire putol-putulon, mahimo ng trapo, ibaligya sa dito sa gawas nason. Muna'y tumugto, mahimo ra ni anang kuyugay. Di mahimong isulob tungod kay pagkaraot kini sa health, sumapa sa atong balaod, and so on and so forth. But anyway, magkunuri penalty, a violation, not less than 200, not more than 20,000, or imprisonment of not less than 2 years or more than 5 years. I don't know, may ramdahin eh. Magmadaranig ko ang smile. Okay. Kining, ikaw ang gastara na kung nakita mo ni Kara. Kahinumdum ang tingala mong Baste Duterte, no? Kantong si Suri-Suri lang atong una, ito apigolaki guy. Karon mayor na siya sa Davao. Muna siya ni Puli, ang ni Puli sa pagkamayor ni Presidente Duterte, digong na imong presidente, ang si Inday Sara mo ni Puli pagkamayor, karon si Inday Sara na imong vice-presidente, ang ni Puli ang manghud na, kinamanghuran lang si Sebastian Duterte. Kunya, daghan kayong misaway kang Duterte. Giawag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang mga Davaoenos nga wa makauyon siyang pabaagi nga di na siya suportahan ning umabot eleksyon. Mura ni tao nga ayaw butar nako. Wa magamo ka gusto nako.
Namung atol sa pagbukas sa 2023 Pasko Fiesta sa Davao nitong Martes gabi, Nobyembre 28 sa City Hall grounds, siya mingon, ugwa mo kauyo nako total da amante eleksyon ayaw lang ko ninyo butuha. Gihatagan niya o gibugaton iyang pasalig sa pagbarug alang sa kung unsa ang hustos para mo siyang administrasyon. Ningon nga di siya matagbaw hangtod matuman niya kini nga obligasyon. Si Duterte niingon nga kung piliun sa mga tao nga dili mo butar kaniya, kontento siyang bubalik isang regular citizen sa Davao ug way mawa basta nga akong obligasyon kay ang interes sa kadaghanan matod ni Duterte. Iyang gipasiugda ang iyang dedikasyon sa pagtabang sa mga makaluluoy, way katakos nga mga dinaog-daog. Sa pagtubag sa mga kabaraka bahin sa pagkalangan sa mga business o building permit, gipasabot ni Duterte nga ang striktong pagsulod gituyo aron mapanalipdan ang tanan sa komunidad. Giklaro sa mayor nga ang iyang tahas mao ang kayuhan sa mga konstituente labi na sa bag-uhay nga magpagbaha sa mga rapid di ng mga bahay nga kuwang si karuhang andana alang sa mga residente nga mudangong panahon sa pagsaka sa tubig. Si Duterte kinsa naghisgot nga ang pagkamayor wa gayon siyang plano ug masakit siyang di pasabot kung nganong di siya kanunay makita sa media o social platforms. Di padayag niya na di siya ganahan nga makuhaan og litrato o sa pag-apurapod sa mga relief goods panahon sa kalamidad tungod kay kini iyang katungdanan isip mayor sa syudad. Wow! Yes, of course. Sa pagpasiugda sa mga na ang mga relief goods dili iya o bisan kinsang politiko nga personal nga pundo, si Duterte niingon nga ang City Social Welfare and Development Office kinahanglan nga responsable sa pag-apod-apod. Mauna kung mutrabaho ko kung unsay nanakit ninyo, unsay kalisod ninyo sa inyong kinabuhi, paabda ninyo sa ako kay mo adto ko tabangan tabong pinagis inyong kapasidad. Sa kung unsay kapasidad nako isip mayor sa mga ni Duterte. Wow, kanindot pa kung naulaw na magtinubod manggaling na. O niya, kining nasayod ka ba nga kagahapon, November 30, gideklara nga National Bike to Work Day? Si Presidente Bongbong Marcos mihimog deklarasyon pinagis usa ka proklamasyon nag-issue ni atong Nobyembre 28 isip kabahin sa mga paningkamot sa gobyerno sa pagpalambo sa kabaho sa publiko bahin sa karaang pagbisikleta isip transportasyon sa pagpalambo sa aktibong transportasyon sa Pilipinas. Ang duha ka pahina nga Proclamation 409 gipormahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin niadtong Nobyembre 28 gideklarar niini ang katapusang adlaw sa pagtrabaho sa Nobyembre sa matag tuig isip National Bike to Work Day nga nagpasiugda sa pagkinahanglan sa pagpataas sa kaybaho sa publiko aron bahin sa posibilidad na paghimo sa pagbisikleta isip mainstream na paagi sa transportasyon aron mapalambo pa ang infrastruktura sa pagbisita sa pagbisikleta sa Pilipinas. Tungungusab sa proklamasyon nga ipasiugda ang balanse o makapahimsog na teknolohiya subay sa ritmo o panag-uyon sa kinaiyahan, pagsiguro sa balanse talis kalambuan o pagpanalipod sa kaniyahan o pagmintenas kalidad sa hangin nga manalipod sa kaimsog sa sa kalikupan. Nindot tingin ini. Anyway, kapit naman tayo mga higala. Kining dunay usa ka gatos kasakop sa nagkalilaing coast-oriented groups. May marcha ngadto sa regional office sa Department of Labor and Employment sa Vigorodo Avenue, Esquina, General Maximum Avenue sa Cebu City. Kagahapon atol sa Bonifacio Day. Kagahapon mga Bonifacio Day pero ang gibalhin kini sa December 20 ang way trabaho. Ang participants were members of the Bukluran ng mga gawang Pilipino Cebu,
ug ang iyang allied organization Partido Lakas ng Masang Cebu ug San Lakas affiliates. Sa iyang pagipulong, si Chode Navea, BMP Cebu chairperson, mingon ang gobyerno must decisively act on the high inflation rate resulting in the daily high cost of living. As such, ang prevailing minimum wage law dili na kini pwede, di na makasustener sa mga trabahante and further subjugate them to the quagmire of poverty and helplessness. The government must enact a national minimum wage law that will ultimately solve the unabated high prices of basic commodities. Suma pa niya. Warante panahon mga igala. Atong tapuson kinarong pagpanuguban sa tulumanon, Hello Cebu, Maayong Buntag, Pinoy. Pinagi sa pabaon ni Tatay Dodong Limchua, pulong kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Sa Hebreo 11:1 nagingon, ang kalugan sa pagtuo nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilawman ug dili makita. Busa kita gitawag nga magkinabuhi dili pinagi sa unsa atong makita apan pinagi sa pagtuo. Kini ang kahulugan nga ang tanan natong buhaton bisan sa kalisdanan kita mupadayon kayod nining atong lakaw sa pagtuo. Magatubang man ug dakong pagsuway ang imong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo dili mawala ang magpabilin nga likom. Taliwala sa kalisdanan magpabilin ang imong paglaom tungod sa imong dakong pagsalig nga ang Ginoo dili gyud mutalikod kanimo. Kay sa Hebreo 13, 5 ngadto sa 6 nagingon, kay nagingon ang Dios dili ko gyud karubyan ni talikdan busa magmay sugod kita ug moingon mao'y makatabang ko ang Ginoo dili ako mahadlok kay unsa bay mahimo sa tawo kanako. Kini ang mahimong pulong sa tawo nga puno sa pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Wa say kahadlok nga moatubang sa mga pagsuway. Kay siya nasayod nga ana ang Ginoo sa tanang higayon nga naguban kaniya. Busa andam siyang ihatag ang tibok tiyang kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo. Maigsoon, mo kini ang pulo nga naghatag og giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Nagitong nga mahan, ninungdanong kanimo ang among pagtuo. Busa ihatag namo ang among pagsalig kanimo. Tabangay kami sa mga panahon nga mabot kanamo ang mga pagduda ug himo kaming ligon sa kanunay dinha sa among pagtuo kanimo. Amen. Salamat sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Tatay Dodong Limchua mo nagtapos ng atong tulumanon. Mga pasalamat sa koy sa Philippine Airlines, kang Arsobispo si Palma, kang Nanay Dayan Limchua, Tatay Dodong Limchua, kang Dennis Tabar, sa TOC, kang Robert, kang Inday, kang Anton, Richard, Joan, Michael, diri sa newsroom, Michael, Rodel, Raymond, o ni Bruce, diri sa studio, kang Ferdy. Ako si Manny de los Santos sa bakal sa nga ni Konsyal, maluwano inukanto tabar ng iyong kaniyo. Tiyan salamat sa inyong pagsunod hangtod sa Lunes pohon. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa anghit. Usa ka pagtuo, usa ka tingog,